RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Miggy, minyo og may anak. Tagaliluan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ubo nga way ayo-ayo. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, nahibawa ka sa balita. Bahin sa unsa man bay? Ibalhin ako nun yung atong kumpanya at sunduig. Sa South nga bahin. Kunya bukid na ba kayo? Mao ba bay? Murag, murisayan gani ko anak bay kung pananglit matinood yun kay layo naman kalita. Bay. Unsa? Mao na day. Ibalhin ko nun nila ang kumpanya sa sunod tuig. Unya dong, unsa may plano nimo? Wa ko mahibaw day eh. Kung pananglit tinuod man gani. Ulag, lisod gini sa kumbahin day. Nabayata sa North. Unya, bukid pagid kuno kayo na. Mao ba? Pero di lang sa tang maghuna-hunaan na day. Sunod tuig, mamasad. Unya na lang ito una-una ng problema kung na. Dong. Ibalhin ko dito bay. Magpasa ko resignation letter sunod si Mana bay eh. Sigurado gi ka na bay? Oo bay eh. Bisa pag dili ko magmotor pa daw dito bay. Murag, dagkan sige hapon ko mag-commute. Pilar man tayo sweldo na to eh. Mayon tatog, muhatag sila alawas para ana. Kunya dili man. Mangita law lain trabaho ba eh. Ubisan unsa nga ako mo naan nga pwede na akong kakwartahan. Bay.
ikaw dong, kung unsay tanaw nimo nga maayo. Ay ako na day nga magkabalhabal na lang ko. Doon naman ko'y kailang nga nagkabalhabal. Nya, okay naman sa kunang kita. Mao ba? O sige, soy. Klitin ako, kuya. Salamat. Salamat, day. Salamat din taon sa Ginoo. Kay okay lang kita taon ang ako kita sa ulang simana na ako nga pagpamasahiro. Hayog naman, day. Padung naman, day, pagkalasay sa buntag. Mapaulin ako. Dayo. Nya, ikaw na bahala sa papangumpiraan na, ha? Ay, salamat dong. May gani kay okay mong kita ron. Lagi, day. Salamat alas ako sa Ginoo in taon kay buyag-buyag in taon. Daghan itong pasahero ron. Di ka mamahudaan o nakamatog? Dili lang sa day. Matog lang sa ako kay mura matagak na ginang akong mata sa kaduka. Sige. Paway na lang dito sa kwarto ka. Ganina na ka din, bay? O bay, mga tulog ka oras kong tambay din ay. Ha? Ano naman? Pwede kay pasahero? O, marag na arbig hapon bay. Pero duda ko, piktado yun ang mga habal-habal ron kay daghan ang mga udang nanggawas sa mga online app ron. Nga lang magbuhok o kasakyan ang mga pasahero ba. Nya, mas minus man kung magbuhok sila kung taning habal-habal. Mao ba, bay? Kita ang taglaing kapangurtahan ni bay. O, pwede bang po nga mag-apply ng mga mototaxi ride apps? Pero mga lagi, hassle man. Kaya kinahanglan man nga, magpa-professional sa imong lisensya. Nagka-apply na. O, gawas lang kung professional daan ang imong lisensya. Aw, kining ako, bay. Nan-pro pa man eh. Na, malas ka ba? O, kung ganahan juga, gasto juga na, aron mga professional ang lisensya mo. Bay. Sukad lang nga daghan na kayo og mototaxi ride online applications. Mihinay gyud ang habal-habal. Mas gusto naman gud sa mga pasahero gud nga mag-book na lang sila online kay makita nila ang details sa driver for safety purposes. Unya, mas barato pa gid kumpara sa habal-habal. Maong nagolgid kaayo ko kay naglibog ko. Unsa na siya buhaton nako nga pangwarta aron padayon gihapon ko nga makasuporta sa kong pamilya sa ilang panginahanglan. Ugon niya. Pasensya naging kay day, ha? Dong, nagpangayo pasensya. Uy, di man na mo kontrolado, good. Doon naman yung panahon nga kusog, sahay hinay, sahay kani, wak yun. Salamat tigas pagsamot day. Na, giubo naman kag maayo, uy. Paway lang sa, uy. Ay lang sa pamasahero, kahit kay kag ubo, Pero day, ay nalang lagi kabalaka. Doon ako'y kitipigan nga kwarta diha. Maulang sa niya itong gamiton pang konsumo. Ako lang ng budgeton pag-ayo aron maigo na itong usa ka simana. Sure ka day? O lagi. Kinahanglan sa kang mupahuway kay duda ko. Murag panuhot yun na nimo ba? Kuhaan sa tagagtambal be para sa ubo. Salamat day. Tong,
Nagsige kag inom sa imong tambal? Uday, sige man. Ambot na sa buhaw eh. Mura migrabe na may noon eh. Mag-usa na sa kasimana. Murko may kaayuhan. Hiloton na kapiyali, be. Dong, magduha naman kasi mana. Huwag po na mawa imong ubo. Wala manggiday. Wala masya kadagabi ila pinagbugnaw kay palahon. Pa-check up ka ta. Ayaw na day. Maayo na lagi ni. Magagastot ang maayo anak ko magpatsik up pagi ko. Dong. Nga naman eh. Sakit na kaya akong tutungtan sa pag-inubo. Oh. Dugo. Sa tinuod lang, huwag kumusulti sa kong asawa nga nag-ubo na kong dugo. Kaya dili ko gusto nga babalaka siya o dili sa kong gusto nga makagasto mi. Pag ako mga pangutana, maukin mo sunod. Unang pangutana, normal pa paghihapon kung maabot og duha ka semana ang ubo? Miinom na kong tambal para sa ubo. Pero wa man gapo epekto. Gani, murag mas mikatol pa mahinoon ang akong tutunlan. Posible ka ha, nga wa mo patuo sa tambal nga akong ginom? Unsa man kadi ay ning klasiha sa ubo? Nga wa pagay ayo-ayo. Bisan og gimlanan akong tambal. Ikaduhang pangutana. Kulbaan ko basin kon TB ni, kon tuberculosis. Unsa may simptomas kung naa ka ini? O di masinin ako makuha? Takod-takod na ba ni o kaliwat? Posible ka nga takod ning akong gibati? Ilabi na kay mamasahiro ko habal-habal? Unya, matubang kong lain-laing pasahiro kada adlaw? Ikatulong pangutana. May ubo kong kausa nga naidugo. Dili may naundaghan ang dugo. Wasa ko kasiguro kung dugo ba gini. Nga doon ay ilhanan kung naunsagid ang sasud nako. Sa akong hanauna, pasin posible po nga nasamad ang akong tutundan sa sige na kong umbo tungod sa kakatol. Kung saan man ako pagkaibaw, nga okay ako. Doon na ba'y libreng check-up para ini? Ikaw pa ito katapusan. Samtang wa pa kumaibaw kung normal ra ba ni nga ubo o dili. Unsa may angay na kong likayan. Doon na ba mo'y ika-suggest na ako nga tambal nga pwede na akong soyag inom? Kibasig mo patuo na ang akong ubo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Migi. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga it is okay to feel weak. It does not mean you have failed. Kapoy lang ka pero pagka mo surrender.
ang inyo day mga legal nga mga problema ato nilimbatan ang anda mo tagana mo tambag yana. Ang ato matatampo ko na daw si Miggy. Minyo ni siya na si duha nga si mga anak taga Liluan, Cebu. Musta naman day mga paradyang pamilya Compostela, no? O hinaot nga katong biktima sa Kutkut Liluan nga baha naka-recover na yung taon mo, no? Nakana magyud ko sa Garing Konsolasyon, probidang luoya gida, no? Amot og kag naka-recover na ba karon. So regards dia sa Garing Konsolasyon, dia sa NA Shooting Range, no? Dugay na ko kabalik dia. Si Roxanne Mayol o si Remigio Mayol nga naa diha nagpuyo sa Argao. Si Nikki, si Nina, Ariel, Ralph o Campo. Ang mga taga Sikihor, musta? Daghan na ra ba ning ilang gisulat na itong nag-lecture ko sa about diabetes, no? Ya, sa barangay Kang Hunong, Sikihor, nindutar ba ng inyong lugar da Sikihor? Oy, nakana ko, tagang kayong mga foreigners. Nindot kayo inyong mga beaches da, no? Mga, daghanar ba na ako lang paspason na, mga Apyang, mga Lumangtod, Dipas, Paghasyan, Balanay, Katilyon, no? O Maghanoy, Barangay Kaitikan, Sikihor, si Wilma Silem, Marilo Agan, Dicky Bagyo, Sharis Jean Sumingit, Jane Hazel Pistilios, diya sa Kaitikan, Sikihor. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo. Diha sa pag-anha na mo diha, no? O sa pag-ari po ninyo din sa Cebu City, no? Okay, so going back to our sender, si Miggy, no? Ako lang ning paningkamutan, Miggy, matubag na ko ni, no? Mga pulmonologist yung sakto yung mutubag niya ni, pero may pulmonologist din sa akong tapad. Pwede na po ako god. Kutob na po sa akong mahiwalaan, no? So, unang pangutana ni Miggy, normal pa ba gihapon kung moabot og duha ka semana ang ubo? Niinom na kog tambal para sa ubo, pero wala mang gihapoy ipik. Gani, murag, mas nikatol naman hinuon ang akong tutunlan. Posible kang wala mo patuo sa tambal lang akong giinom. Unsa man kada ning klasiya ubo nga wala man gay ayo-ayo bisan kung giimnan na akong tambal. Well, I do not know Miggy kung unsang klaseng tambal lang imong giinom. O kinanglan na kung gihilantan ka ako yung kasugyot nga kinanglan na kag antibiotic, no? Kay kung pag-inom lang kag tambal cough syrup nga walay antibiotic labi nagnaag infection, upper respiratory tract infection pananglitan, kinanglan ka og mga antibacterial, no? Azithromycin pwede, amoxicillin, doxycycline, mga cephalosporin pwede na makapatay sa kagaw, no? Kung ordinaryo ubo lang way hilanat, basig allergy lang, antihistaminic, pwede. So, kining pag-inom ko na itong tambal, depende man ni sa rason. Nga nung giubo man ka. Basin no, kaya atake lang ka nag-allergy or I do not know kung naaba kay asthma, no? So, depende na sa unsang klase nga ubo. Kung ang imong ubo mo lang tuddag mga semana, pwede bang magpa-chest x-ray ka, no? Ano naman ka sa Liluan, no? Daghang kayo mga doctors dahil sa Liluan, Mandawi. Chest x-ray. Daghang kayo makuha ng mga informasyon. Barato naman chest x-ray. Makita na to kung unsa bagay kahimtang dahil sa imong baga. Basig na si Mr. TB Basilay. I'm not, waka na ko gitunglo, pero posible nga naan ni siya si Mr. TB Basilay, Kay airborne ba yan ni si TB Basilay? O mulupad ni sa hangin kung naaka-dool sa usa ka tawo nga positibo ang gitawag na tuog pulmonary tuberculosis or COX infection. So, we cannot easily roll that out. Okay? Ma-roll out lang nato na siya kung magpa-T6 ka, sputum exam, masuta kung magtinanglan na baka og quadruple drug therapy, no? Katong Inase, pyrazinamide, itambutol, o rifampicin, no? Mao na akong mibalaan sa tambal sa PTB. Kana kung PTB, wa ko mag-iyon PTB imong sakita depende sa laboratory result. Pero ang pangutana, kulbaan ko basin kung mahog yun. TB na ni tuberculosis. Unsa may sintomas kung TB na ni? Asa man na kumakuha? Sa hangin ni siya, airborne. Taod-taod naman good. Saan takod-takod ba ni o kaliwat? Yes. Mutakod ni siya because madam ni sa hangin. O naay TB sa inyong balay, posible mong mahurot kung dili nyo isegregate ang mga gamit niya. Kung di mag-ubo-ubo siya na mo sa dool, posible mo matakdan, mahurot mo diya. Posible ka nga takod ni ilabi na nga masahiro ko o gabal-habal, kunya
matubang kung laing-laing pasahero kada adlaw. Posible, no? So ako na ngayon magpa-chest x-ray ka or magpa-sputum exam. Kay kung pananglitan positive, I'm not sure kung up to this point in time available pa ba ang anti-TB medication sa atong mga barangay health centers, no? Sa una naaman ng quadruple drug therapy sa TB. Pero kung wala, ari mo sa mga government hospital, no? So liluan, pwede mo matog Danao, no? Mao naman ang iriya dia, na provincial hospital na to da sa Danao nga dako. Kay kung ari mo Cebu City, congested bu kayong Vicente Soto. Diha na lang mo Danao o Mandawi ba? Okay? Sunod nga pangutana, niubo ko ko kausa nga naay dugo. Dili man hinuon daghan ang dugo. Dili sad ko sure kung dugo ba ni nga naay infection o something sa sulod, sa sud. Sa akong unahuna, basig posible po nga nasama ng akong tutulan sa sige na akong ubo ubo sa katol. So, amin ako, bakahibaw nga okay na ko. Doon na ba'y libreng check-up para ani? Sa mga government hospital, Migi, to kung ubo kag dugo, ang totang gitawag pinulungan sa mga doktor o hemoptysis. Ako balikon, hemoptysis, ubo-ubo, luwa, nga nay dugo. Kung nagsuka kag dugo, kung dili siya ubo, kundi suka, gitawag na namo og hematemesis. So these are mga medical terms. Ito sa mga estudyante nga gustong magdoktor, mga nurses, mga na medical term. Ubo-ubo nga nay dugo, hemoptysis. Suka nga nay dugo, hematemesis. O hematemesis, posible na kay internal ulceration. Kung ubo-ubo nga nay dugo, posible na kay problema sa imong baga o sa imong respiratory passages. Nahanay tambal, o depende ang tambal sa resulta sa laboratory check-up. Government hospital lang, kay para dili kayo gabi. Chest x-ray, sputum exam, mahibalaan kung unsay tinuod nga hinungdan ni mong ubo-ubo. Sulod nga pangutana, samtang wala pa ko makahibalo kung normal ra ba ni nga ubo o dili, unsa may angay akong likayan. Likayan mo nga makipaghalubilo, makig-close sa mga other family members para dili sila matakdan kung pananglitan PTB ba gyud ni. Doon na ba mo ikasuggest na ko nga tambal nga pwede na kong suwayan o imnon kay basin mupatuo na ang akong ubo. Well, daghang kay tag mga cough syrup available, no? Pwede ra ganit pag mag-inom og mga antihistaminic, no? Unsa may mga cough syrup available na Robitussin, Tusiran, ay madaghan na siya, no? Pero paalagin na kung pananglitan gani positibo ka og PTB, more than that ang tambal katong quadruple drug therapy. Baliko na ko, INH, rifampicin, itambutol o paracetamide. So, mao na ang tambal. Kunya, likayan mo ang imong mga gamit sa balay, i-segregate, ilain. Dili kayo artita, no? Ilain. Kunya, kung naamoy kwarto nga medyo isolated sa kadaghanan, dito lang sa ka, pending upon the final diagnosis, kung unsa magyud ang ginungdan sa imong pagsigig ubo-ubo, labi na kay naa kay hemoptysis, no? Yang ubo nga naidagang dugo ang luwa. Alright? Nakasabot ka sa ospital mo, Migi, diya sa Liluan, Cebu. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa mga programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Daghang salamat sa Pamolo Sir sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Maudison Wide Katakareman. Daghang salamat o maayong